Panakuyo kay ng mga dili katoliko kay gamay lang nga term pero ang epekto ana theologically dako mo nang kinahanglan ipasabot sa mga igsoon mga katoliko kung unsa nga tuong pagtuong katolika mahitungod ni ano maong butanga. Tinuod ba nga after mamatay ang tao, kauban niyang ilubong or kauban nga ilubong sa iyang lawas ang maong gitaw og kalag sama sa gisulti sa mga higala nga mga dili katoliko nga kanga daw kuno mga nangamatay na igo na naghulat apil ang ilang kalag natulog didto or uban didto sa lubnganan apil ang ilahang gitawag og lawas. Kana siya nga pangutana kun atuang tan-awon ang theological background ana. Usa kana ka pagpamatuod nga ang mga dili katoliko ilang gidinay ang eksistensya sa mga santos. Ilang gidinay ang eksistensya sa purgatorio. Ilang gidinay ang taor gilimod nila ang pagtulunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana kanang intercession sa mga santos. Kana nga mga punto nganong ilahan ng gisulti actually kuan man gud na kanang sa kuan pa ba simple lang kayo ang ilahang mga pamulong pero naay dako nga theological effect kung pagtuong katoliko ang ato ang isgutan. So karon ato ang diretsoon og gatubag ang maong gitawag og pangutana nga tinuod ba nga ang tao sa dihang mamatay ang iyang kalag uban sa iyang lawas nga ilubong didto sa gitawag minteryo? Ang atong tubag ana dili na tinuod. Tungod kay ang balaang kasulatan nagtudlo nga after death is judgment. Human sa kamatayon hukom mo nang pagtulunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana kanang particular judgment kanang mabasa nato sa Hebrews chapter 9 verse 27. So human sa kamatayon hukman o unsa may hukman sa Ginoong Dios kung ang kalag uban didto sa lawas nga ilubong. So usa ka pagsupak kana, usa ka pagkontra kana kanang pangunahuna nila nga ang kalag uban sa lawas sa ilubong. Usa ka nakapagkontra sa kamatuoran nagitudlo sa mga apostol o gitudlo sa balaang kasulatan. So kanang giingon nga after death is judgment na ay bahin sa tao nga muuli dito sa Ginoong Dios nga diin na ay buot na kung sa ba na ay consciousness kumbaga. So unsa man na ang tawag anang mobalik sa Ginoong Dios nga na ay consciousness. Ecclesiastes chapter 12 verse 7 giingon nga sa balaang kasulatan nga ang tao ang mahitabo gyud ang panagbulag sa lawas ug sa kalag or espiritu. Ang lawas muuli sa abog ug ang ato ang kalag muuli dito sa Ginoong Dios. So ang mahitabo niya na Revelation chapter 20 verse 12 o kanang Hebrews chapter 9 verse 27 mahitabo ang gitawag og judgment. So buti pasabot kung naay gitawag og judgment naay na impyerno na poy naluwas na. And at the same time naay estado, naay luna, naay lugar nga didto ipahimutang ang mga kalag nga gihukman nga dili siya maimpyerno ug di pa pud siya makasulod sa langit. So unsa man gud na unsa man nang giingon nimo sir nga tawag anang naa ni kalag nga na impyerno. Syempre na may paghukom, di ba? After death, judgment man dayon, di ba? Oh, so kung tawag ka nakabuhat ng sala, namatay ka nya wa ka na kahinulso, lama impyerno ka gyud. Kung nakabuhat ka og maayo, nabayaran nimo ang mga damyo sa imong mga sala samtang buhi ka pa, namatay ka diha uban sa grasya sa Ginoo, malangit ka. So naani na langit na napoy na impyerno. So katong mga nalangit labi na katong mga heroes of faith namatay tungod sa pagtuo wala nila gilimod ang atong Ginoong Kristo. So ang mahitabo nangalangit ato mo na nga naatay doktrina kanang giingon nga veneration of the saints ngano man kay ato anang gitagaan og honor ang kabtong mga kalag sa mga taong nangamatay nga naay kanang bitong heroic deeds samtang sila buhi pa adtong panahon na ilabi na katong pagpakamatay nila sa ilang pagtuo. Then ikaduha kay they are heroes of our faith man. So kailangan silang i-venerate, tagaan sila og tukma nga pagpasidungog subay sa giingon ni Ginoong Kristo Hebrews chapter St. John chapter 17 verse 10 giingon sa balaang kasulatan nga pinaagi kanila gipasidunggan ako mo na na santos na napoy na impyerno unya na napoy mga kalag nga
na napod sa giingon nato or terminong gigamit sa simbahang Katolika kanang word nga purgatory. Ang motibo pasabot, it is a middle state. Taas tunga-tunga kung baga, pero according sa mga mystical saints kanang purgatory man good part na siya gihapon sa impyerno, pero ang kalainan lang sa katong yung impyerno gyud o kanang sa purgatory kay ang purgatory temporal punishment siya. Bot pasabot ang mga kalag nga mahimutang dito na apay kalingkawasan. Unlike sa impyerno, isa ang kalag mahimutang dito wala nay kalingkawasan, forever eternal nang tawag ining makalag nga mahimutang anang lugara. So karon kanang purgatory mo na ang luna ato akong yung ganina nga dito ipahimutang ang mga kalag nga dili maimpyerno. Anong dili man maimpyerno? Tungod kay ang sala nga ilang nahimo dili sarang ika-impyerno. Kanang giingon ni Saint John ba, 1 John chapter 5 verse 16 na sala nga dili ikamatay. Sa ato pa nang sa termino pa na sa simpleng pagkasabot, sala nga dili ika-impyerno. So kung mamatay siya nga naa siya anang sala, di gid siya impyerno. Or at the same time, bisan pag nakabuhat sing sala nga ika-impyerno apan iyang gibasulan, nangumpisal siya ni dawat sa grasya nga makasamtos subay sa grasya nga gihatag sa Ginoo niya sa iyang gitawag og kamatayon. So ang tawag ining mahitabo ni ana, wala na siya kahigayon ng pangmaimpyerno. Pero human sa iyang pagginulsol, di man to pwede nga dito bayaran ni iyang damage. Kay every sin nga buhaton, duha man ang epekto ana, guilt o damage. Kung makadawa to tagrasa sa Ginoo, tanggalon to ang guilt. So sa atubangan sa Dios, dili nata kanang pusakuan pa ba, dili nata kalibitong mahiagom sa kapungot niya. Wala naman tay guilt. Pero na ito damage ka nagpabilin. Katong damage ka nagpabilin mo ito ang bayaran. Nya kung mamatay ta nga di na to na mabayaran, kanang damage ka nagpabilin din nato, mao na dito ang linison, mao na ang kanang ulayon, mao na ang tanggalon dito sa lugar nga purgatorio. So buti pasabot ang mga kalag nga naa sa purgatorio wala na kahigayon ng maimpyerno. Kanang atong mga pag-ampo ngadto sa Ginoong Dios para sa kalag, sa mga kalag sa purgatorio, atong gihangyo ang Ginoong Dios nga dili sila padugayon sa maong lugar. Ngano man kay ang maong lugar according sa mga banggiita mga santos San Cirilo sa Alexandria, San Cirilo sa Jerusalem, San Agustin na obispo sa Hippo. Ingon pa nila nga ang kalayo sa purgatorio walay kalainan sa kalayo sa impyerno. So buti pasabot ang torment dito walay kalainan sa impyerno. Ang kalainan lang again katong ganina napay kalingkawasan ang naa sa purgatorio. So mo na nga ni appeal ta, nag-file ta og appeal through prayers based sa ato ang pagtuong Katoliko, 1 Timothy chapter 2 verse 1, nga himuon ta ng pag-ampo alang sa tanang mga tao. So ni-file ta og appeal sa Ginoong Dios para instead of magdugay sa dito og dugay, diba? Magdugay sila og 1,000 years, himuon na lang gamay-gamayon na lang tungod sa atong mga pag-ampo. Imo man na ang gihatag sa Dios ni Kristo nato nga bisan unsa nga atong pangayoon iyang ihatag. So nga atong pangayoon kaluwasan o kanang atong pangayoon nga balingkawas ang atong makaigsuunan mga mahal nato sa kinabuhi sa lugar nga purgatorio sa temporaryong gitawag og pag-antos. So again ha, ang naa sa purgatory wala nay kahigayon ng impyerno. Ngano man kay giandam na lamang na sila, gi-prepare, gi-pure, giulay para dito sa tinuod nga luna nga gisaad sa Ginoo nga mao nang gitawag og langit. So mao na nga di tinuod nang moingon sila nga kanang ang kalag muuban dito sa lawas paglubong sa taong gitawag og namatay. Dili na tinuod. And lastly, kanang intercession sa gitawag og mga santos. Tinuod na. Imuhang basahon ang balaang kasulatan si Onias nag-ampo sa Ginoong Dios para sa gitawag og Israel, si Jeremias nag-ampo gihapon bisig patay na para sa iyang katawan sa Israel. Revelation chapter 5 verse 8 mabasa og tin-aw nga ato ang makita o mabasa nga ang pag-ampo sa mga taong santos naa sa tiilan sa Dios. So tinuod nga agyoy kanang intercession kumbaga. So kung i-deny ang existensya sa kalag after death human sa kamatayon, or kung i-deny nga ang kalag muuli sa Dios after sa gitawag kamatayon, kanang mga doktrina nato ratsada na tanan. Wala ko kay ng mga dili Katoliko kay gamay lang nga term pero ang epekto ana theologically
dako mo nang kinahanglan ipasabot sa mga igsoon mga Katoliko kung unsa nga tuong pagtuong Katolika mahitungod ni anang moong butanga. So after death is judgment. After death di nagpasabot nga impas ta ng utang naapatay dapat pangandaman kay human sa kamatayon moatubang ta sa Dios ug ang atuang kalag nga naay panimuot, naay consciousness mo na moatubang sa Ginoong Dios og mao ni tagaan niya sa hukom. Mabuhat tag maayo again, malangita. Subay sa grasya sa Ginoo, mabuhat tag dautan maimpyerno ta. Unya ako na atay mga damyos nga wala to bayari sa sala nga atong nahimo nga dagko. Mga to bayari samtang kita buhi pa, mapurgatorio ta. So katalang.